Asa karon duha na ko kakumpare nga perting hangulag kaon. Wa na gyud mapakita. Tungod sa akong gibuhat atong niaging adlaw nga birthday sa akong apo nga si Dudong Puloy. Gusto sila mo kaon sa akong handa. Daghan kay nga putahe ang lambirwang lami kanon ang litson. Wa sila kakaon kay gipusil mo to nako. Mao siguro wa mapakita sila. Kay nitagam nga gusto ko nga ako na silang palitan permente. Kaya parang tiwasan ako sa akong pagpanibaw sa nilang duha. Kaya tuting hagaw lang kaon. Asa karon silang duha. Kaya akong panitan. Kaya naa sila. Aw mao na ni nga gayon na. Kaya naa ako pag-ong pamaagi ron para nga makakaon din sila. Ayay. Naara di mo mga buanga mo. Karon mo. Mao na ni nga gayon na. Nga ako yun mong tiwasan sa pagbawas. Kuwao nakakonsultan para ninyo ba. Sa kulbaan mo ko na itong ibuhat. Kaya pura magkaon kong taga mo itong making adlaw itong birthday siyang apo nga si Puloy. Pusil tagbayo. Sa may dili kuya wala na break yung balang. Kailangan na pag-almas. Hindi man sa unang panahon hindi siya mag-almas. Mao gani. Mao bitan ang atong klarohon may basi tinuhon tumayo kay kini atong papangukoy. Kaon ra magyapon tuyo. Pero kinahanglan ko ato siya makitan. Ato siya doon mo sa dadang. Maski paron. Makakaon siya ta. Kaon na kita to. Anya patay man niya. Mao gani. Siguro pek na ihap pagpanimaw sa gina nato. Kay sa unang panahon kon. Wa mo gyud siya kasoy kaon siya gipagputri. Karon iya latag palawayon permi kay timta kanuol kay naama sa siya dadaan pas ato pong miyaging adlaw po gipakaon sa teneto chicharon gipabayad sa ta. Sulpa ko pareha pagkangula na yang maputri-putri pa. Dili kita pagpensa. Alis to kita pre. Abot ang mata. Ato yun. Kasi totoo na namin mo agi baro sa diyan. Ay sa udah kita. Ay di ito mahawa dili direct nato sa makitan. Pabuton niya to. Ang mga buang nga duha ko kakumpare ay naaga po. Ako gipagipanidan. Karon sa mutan ko nang inyong kaibog. Ako mong palawayon. Aning ako ang sudan nga gidala. Ngay puting labi buko-buko. Yan online. Mauni nindot nga food trip. Kamo kapitin yung hangula. Sige. Hala. Pag tanaw lang mo ni tuto kinalaway sa inyo ron. Ako nga di omi. Wala ka mag-pre. Asa kang buwang mag-food trip baka itong buwang ron. Luto na ang akong luto nga limpo likson. Pagkalamian siguro ni tanaw tilawan tani bikay wa man ko katilaw unsay timplada mayra makikumptimpla sa una. Wow, wa gyud mo sa mga akong tinimplahan. Pagkalamian gyapon gusto bantang tilaw. Pre, ano yang limpo pre? Pagkalamian po sus. Walay pusil pre, walay pusil. Walay pusil. May no pre. Pero dili sa tamo ko pensa maniit sa tagayo. Namin ni pre. Ato siguro do uwa budyo si pusil kay pagkuan ba siya. Wala pisluta ang hawa ko. Ato sa gayong panid ano gani eh. No, may agaw si kontemplada. Busog ko aning limpo kay kamerang usa. Do tagil oy. Ang as templada oy. Pero ako ning lanlanon. Sigurado gyud nga bitokon ko. Ang mayo ani magkuha ko kanon na may siya parisan kanon. Pero parang di ni makuha sa duha na ko kumpare nga pati nga ulag kaon. Adto ko ni isay sa putomoy lubi. Para sigurado safety ba. Dito biya eh. Kadong ka ni sulabe. Magkuha kong si kanon pre. Isahin niya sa tumoy lubi. Bahala na ginoon. Makoy inunggoy diha. Baka na nahikiyo na pre nga. Murag masudlan na gato tiyan ani. Ug ti sa gidang pusil, di ba? Kunya magkukul siya kanon. Wa sa safe is luta. Wa sa tug almas light. Lamian ka unti. Ay apukan ni diha oy. Lamian na pagin ni hakak. Tuma sa pagin ako. Mupalik gusto ko sa ubos oy. Lami na kay kaon lagi. Pari alay. Kusog kay mukat-kat kambuanga ka. Sige kabot-kawata jud kana. Aksyon ka po.